Nangandam na ang COMELEC o Police Regional Office sa Davao Region alang sa pagsugod sa election period sa Domingo, January 12. Ano yung report ni John D. Esteban? Walay election areas of concern ng Davao Region base sa gipagulang listahan sa Commission on Elections. For Region 11 talaga, peaceful talaga naman dito during elections. Even if may mga areas tayo na yung mainit ang ang elections, but generally peaceful tayo. For Davao Region, wala tayo private armed group or private army. Apan luyo niini hugot gihapon ang pagpangandam o pagmonitor sa otoridad aron masiguro nga malinawon ug hapsay ang eleksyon. Magsugod ang election period karong Domingo, January 12. Dungan sa pagsugod sa election period ang pagpatuman sa gun ban. Gibawal na ang pagdaladalaw og armas bisan pa man nga dunay permit to carry. Gawas lang kung makakuha og certificate of authority gikan sa PNP. Sa karon, sa tuig 2024 dunay 1,229 nga loose firearms ang nakumpiska, gisurrender ug na-recover sa Davao Region. Usasab sa gibawal ang pag-transfer sa mga details sa government employees. Pwede lang maka-transfer or maka-detail or whatever kung naay authority coming from COMELEC. Samtang bisan magsugod na ang election period, wala pa'y violation ang kandidato o party list kansang mga hulagway gidisplay na sa kadalanan sama sa posters ug billboard. Yung mga tarps na dagko, wala pa'y prohibition ato until such time na mag-start ang campaign period. Campaign period tayo mag-start. Pag national, Feb 11, pag local, March 28. Ang pag-apod-apod og ayuda sama sa AKAP ug AIX ilawom sa Department of Social Welfare and Development magparayon kay usa ni sa mga exempted sa iban ato sa election period. Base sa COMELEC Resolution 11060, bawal ang distribution sa public funds alang sa social services sugod March 28 hangtod May 11. Apan karon, exempted na kini. Kauban si Jojo Solarte sa kamera, John D. Esteban, 1 Mindanao.